Yo, what up guys? So karon tirala na sa taog danggit. Paldo. Okay Swaki na bod. At kay Marcel. Marcel. Nga si Barad, regal si Barad Marcel. Danggit na bod guys. Ngili-ngili. Danggit. Danggit ron. Tirada taron og danggit, kinilaw nga danggit. Og makatunok, grabe ka sakit. Pero sa katong nakatilaw og danggit, yang tunok sakit. Pero og makatilaw ka, ingon ka sa kalami nga mura kag naa sa langit. Aw, mao nay danggit. Dili man siya sayon kuhaon, pero ikaw kugihan og gwapohon. Aw, basic ra ang kabusugon. Dili na siya kuti limpyuhan, kay grabe na nakalabasan. Basic ra, isaw-saw ra na sa kadagatan para malimpyuhan. Parisan pa sa atong suka nga kalamian. Aw, makaingon jud kag kani mo'y danggit. Suka nga ni sili or puro na ni sili nga ni suka. Grawa tan-awa nyo ng suka no, grabe kay sili. Usa sa magpakalami sa kinilaw, dapat inanion na siya pag mix migo. Kamot-kamoton para naa ang bayin-tabin sa kamot. Ako na siyang gikamot pero wa bay ako nihikap sa akong lubot. Joke lang. Nya unsa pa may atong dugayan? Aw ato na ning tilawan. Ako sa kumot-kumoton og maayo. Before tamo tilaw. First bite. Lami ba? Tara kaon ta. Paldo. Kami membro sa Sa swaki. Grabe May mo. membro. Yung member. Grabe swaki. Swaki na bod. Paldo na pod. Nice kayong view guys oh. Grabe sa sunset. Lami sa luto eh. Basa-basa. Sunset, sunrise di ay. Grabe sa sunrise tilami Sabi mo eh. Parisan pa sa kinilaw swaki. Patay ka paldo. Wow. Ang gabi-gabi eh. At kay Marcel. Marcel. Nga si Barad, regal si Barad Marcel. Okay, nole. Labing kurog yan. Danggit na ba? Sasabi. Ayat yung away ko tala. Damo lang eh. Buang yun. Sama lang. Kampaan. Amo lagi ba? Naurat ka bro? Sabi ka sa Pinam. Abot. Abot. Kaya ako.